The Hiligaynon word malipayon means happy or cheerful in English. Malipayon. Malipayon. Malipayon ang mga kabataan sa plaza. Malipayon ang mga kabataan sa plaza. It means that the children in the plaza are happy. So kabataan kabataan, it means the children, and then plaza is the plaza or a park. Malipayon siya bisan imol. He or she is cheerful even if poor. So malipayon, bisan like even, and then imol is poor. So malipayon siya bisan imol. Malipayon siya bisan imol. Malipayon ang banwa kun pista. Malipayon ang banwa kun pista. So the town is joyful during the fiesta. So malipayon like happy, and then a banwa is like a town, and then pista is like a feast or a fiesta. So malipayon ang banwa kun pista. Malipayon ang banwa kun pista. Malipayon sila sa ila pagdaog. Malipayon sila sa ila pagdaog. They are happy with their victory. So daog means victory, so they are happy with their victory. Malipayon sila sa ila pagdaog. Malipayon ang mga kabataan sa plaza. Malipayon siya bisan imol. Malipayon ang banwa kun pista. Malipayon sila sa ila pagdaog. And that is all for the Hiligaynon word malipayon, which means happy or cheerful in English. Malipayon. Malipayon.